Ginoo, manaa kaninyo Maanaaw sa kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, sa dili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutuson. Taralon kamo ngadto sa mga sinaguga og bilangguon, og dadon kamo atubangan sa mga hari og sa mga punuan tungod kanako. Mao niya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo mabalaka kung unsaon ninyo pagpanalipod sa inyong kaugalingon. Kay hatagan kamo igsusulti ug kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makapanghimakak. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan ug mga igsuon, ingon man sa inyong mga paryente ug mga higala, ug patio nila ang pipila kaninyo. Magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako, kapan walay bisan usa kabuhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin kamo nga malig-on, kay niining paagiha maluwas kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Para nako sa akong dugay-dugay na nga pag-alagad isipari, mga 17 na katuig kapin, na-realize na ako nga kining kinabuhi dinhis kalibutan, ang iya ra yung pinaka-importanting gitawag nato bag fulfillment or kalampusan kung makabot ang kaluwasan. Og di gani maluwas, bisag unsa pa ta dinhi ka gitawag og malipayon, prosperous, successful, kay nakabot ang tanang pangandoy, na nakay house and lot, kwarta pay imo, milyonaryo na ka, napakaydaghan nga mga kaning tawag mga higala, wa gani kaluwasan ang imong kinabuhi, pasabot dili ka makasud og langit, inig-ending, wa gyud kapuslanan. Mao na ang hari, kisengan atong hari sa unang pagbasa nga si Belsasar. No, si Belsasar, anak ni siya ni Nabucodonosor, kadtong nibungkag, nilumpag sa gingharian sa mga Hudiyo og miguba sa templo, nya gikuha niya ang tanang mga bulawan nga gamit sa templo. Mga balaan to nga mga gamit, sama na mga chalice, mga baso, uban pa, iyang gikuha o man sa pagtahod sa Ginoo niya, wagi kaluwasan niyang kinabuhi, hangtod nga napasa nga to siyang anak. Sa may nahitabo siyang anak, sa taliwa sa iyang kalipay, kuyog sa iyang mga usakalibo ka mga pangulo sa katawhan, iyang mga trusted officers, naluya siya, nawadas umoy, nang luspad, nangurog ang tuhod. Kamo diha, musta man? Wap amo mang luspad? Wap amo mawadis umoy? Wasad? Wa pa mangurog inyong tuhod? Hapit na, nanamay di na kay kanaog sa hagdanan. Kurog ng tuhod, inigdulhog ba? Ay daghan eh. Nya, mamugos ra bag yung simba. Nya, dili na maoy kurog sa tuhod, kanang matiguang ta. Sa may kurog sa tuhod, kana bang di nakahapit makapadayon. Daghang mga asawa karon wa kapadayon sa ilang pagkaasawa, nakigbuwag sa ilang bana.
Wa na'y umoy ang ilang tuhod pagpadayon. Daghan sang mga bana karon nga wa na kapadayon sa pagkabana, nakigbuwag na sa ilang asawa. Munang naataroy gitawag og divorce. Daghan sang mga pari wa kapadayon sa ilang pagkapari, nangurog ang tuhod, nanggawas og nagminyo kay lig-on pa kuno silang tuhod. Nganom din ang maminyo, kinamitay din nagtuhod ay. Brad Titing, kinahanglan nagtuhod. Ang akong tuhod karon medyo nanay gamayng gout, sakit-sakit na. Din alang yun ko magminyo di ay ginamita din nagtuhod. Daghan sa ron nga mga madre wa kapadayon sa ilang pagkamadre, naluya ang tuhod o ang resulta ng gawas sa ilang congregation o ang uban nga minyo, ang uban gani napaangkan, ang uban pa gani napangasawa og mga dili na gyud matuhuon sa Ginoo. Ana ako'y pipilang nahibaw-an ni ana. Wa kapadayon ba? Nya daghan sa mga Katoliko namiya sa pagkakatoliko, namalhin ngadto sa laing sikta kay di sad kapadayon ang ilang tuhod tungod sa mga kasinatian nga para nila lisod. Muna si Kristo diri sa atong ebanghelyo, mi warning siya. Ingon siya, sa dip amo makasod og langit, pasabot sa dip amo makasinati niya ng kalipay nga akong gisulti ninyo, diin maghari mo didto, yang gingnan niya mga apostoles ba? Sa di pa ni mahitabo, dakpon mo, taralon mo sukmanan, lutoson mo, unayon pa mo og lutos sa inyong kaugalingong ginikanan, mga igsuon, mga paryente, or nakong pari tingali, unayon kas imong mga parishioners. Or kamo mga parishioners, unayon mo sa pari og lutos. Na sinati na ninyo, nga dumtan mo, wapa, sa ato pa wapa, mo musunod sa Ginoo. Kaya musunod tas Ginoo, dumtan man kita. Nya naamang masakitan. Nya lutuson yun, lisod-lisoron kita. O kining tanan nga gipanagna ni Kristo, apil na ang pagpatay na sinati nila ni Saint Anne, kisa ning atorong celebrate sila si Andres Dunglak og mga kauban. Grabe ang paglutos dito sa Vietnam ni adto mga 17th to 19th centuries. Grabe yun. Hastagod mga bata, pamatyon basta mailhan kang nituo ka Ginoo. Bisag tuan na sila sa lawom, siyuta, tuan na sila sa ilang mga hideout, gukuron yun sila sa mga hari, ipapatay yun. Nyagi pang priso, hundreds of thousands of them. Grabe kayo, no? Nabita ko'y classmate nga duha ka pare, Vietnamese, dito ko sa UST. Ang usa na bilong sa gitawag og free church or patriotic, kanang bang gi-recognize sa gobyerno. Kay hantod karon giihap man sila dito sa Vietnam. Ang musod sa seminaryo, pila ka gilimitan sila, pila ka bukpare, pila ka bukmadre, nya wa gani ka ma-appeal sa ihap, nya napari ka nya mo practice ka dito, i-reject ka, di na hinon patyon, or di na ka-practice. Muna ang usa na bilong sa free church, ang usa na bilong sa underground church, ang ilang tawag. Pila to siya katuig, murag 15 katuig sa prisuhan. Dito siya sa prisuhan, isip pare. O isip deacon ba to siya ato, nalimot na ko. Basta kuno, ang mga piniriso dito, iyang bunyagan, nang mamunyag siya, kay ang ila kuno ditong kaliguanan, kanamang linya tanan ba? Linya tanan, magkita ra mo diha. Wa nalay uwaway, hubo tanan ha, linya, ngadto. Mukuha ra kuno siyag balde, niya ang iyang kauban, sa di pa mahumod sa tubig, iyang bubuang tubig. Muras lang magduwa-duwa ba? Niya mauna dito'y baptism.
Daghan ko no kay siyang mabaptismo sa bliga lagi ang tubig, baptize na to. Di lang yun manguros kay manguros ka na may gwardiya. Patyon mo di kag ritso. Buo lang tubig. Nag-discuss mami ato sa different ways sa kanibang pag-impose sa sacrament. Creative way ba? Yan, santo aman sila under man sila sa persecution. Buo-buo ran yang tubig sa kabalde. Nya dito sa China kay mao sa ng China na amang sa underground ay patriotic. Nako sang kaila nga deacon 5 katuig siyang deacon wa maordinahi kay iyang obispo na priso. Oto miuli siyang China pag human siyang masteral unya ibisita niya iyang obispo dito. Iyang obispo buutan man kay na suod-suod sa kuno ang ubang mga guards. Ingong kuno dayon ang obispo. Kaman ordinahan na tika, pero gilain lang pagsulti para kay close, kuan man yun, monitoring. Yun siya, okay ra. Siya, sige, mga unta. Imbitar pa nilang guard, paniod to. Niya, kuha din siya na kunong murag siopaw nila, bakal mo na ilang murag rice. Siopaw, pagkuha niya, ingan siya, ayaw lang na, kari lang diya. Diyan naman ko, ingan siya, ayaw, lahi ni, gipikas ang siopaw, gihatag na to niya. Mao na to ordination niya. Nya gihikap na iyang obag, ingon siya, astilan gid nimo, kabuotan gid nimo. Giana ra iyang obag, wayo kasabot diha mga guard. Nang hilak gon mi pagkantamisa niya, mautoy iyang ordination. Kami daghan pa kay mga ritual, hapa-hapa pa, picture pa sila didto wa ana. Nya paghuman niya didto og ordin atong klasihas pagka-ordination, dito na siya nagkantamisa sa UST pag uli niya. Hagas taong iyang luha o ang among mga luha. Ingon ana kalisod ang giagian ni ining mga santos. Pero kinahanglan tang moagi ana. Nya unsa may makaluwas na to matud pang Kristo kung magpabilin mong malig-on. So kanang mga asawang sigihag kulatas bana unya nangaguba ng naong, nang lagom na, nangatangtang ng ngipon, nya di gyud mo biya hangtod mamatay kana santa gina. Kanang bana nga sigihag tintal sa silingan niya ang asawa sigig pangyaw-yaw, sigig yaw-yaw niya luod na kaignaong ang asawa pero ang bana bisag perti na yung kapuyag atubang iya ra yung atubangon higugmaon di gid siya mo pada atong silingan kana patay ginang banaha pero santo gina nga kung papas una hilumon man to, akong mama man mo iya, one-on kay tanan. Siging latos. Hantod edad ko, mga siguro, mga 10 anyos, 11 ba to? Mag-average ginag kaduha latoson so sa kadlaw. Sangas bayabas. Muna kaniya kong lawas, pertin daghanang sangas bayabas, din nga upos. Kay upat man may kabuklaki. Upat kabuklaki, sinan gana. Ang prinsipyong mama, usay namo makasa kanang sala ba nga according to her standard. Natan maingon siya magsaba-saba mi, magduwa-duwa mi. Nya mo kalit ingos mama, hunongan na. Nya kanin bata di man ginamuhunong. Moanag kadiyot, ikaw man gimok na sad. Ikaduhang badlong ana, piti na ka. Nya usa gani iyang mabadlongan kami tanan latoson. Nya kisa makay dili makasaan ang upat. Mao na piti-piti gimis latos. Nya maatlan si Papa usahay nga naas balay, gamay ra man kay imong balay, murag kanira man tingali kani ngari mo ni among salog. Nya pun-ani nga tugos amo na nay among salog didto. Nya anha mi paludhon anang kilid Papa di asa galing kod spikas, inighuyad pa lang mama sa latos igo na si Papa. Unya katos Papa kay maghilom-hilom ra man ito kay hilomon man kayo. Butan kay ba? Nga, hilom. Sige na mo nga abdiri ka na bitang wa pa ka maghilak diyan na say latos nga ni dapat nimo. Mura mag masumpay ba? Mura magmuluom ang bata. Ako kapilan ko ni luom nga kana bitang hapit na ko mahuman untag hilak, gilatos na sana na sumpayan. Kay magsige magyawayas mga kamo mga pistiha mo, kamo mga animal mo, kamo mga bagahe mo. Piti na nya hilak. Wa pa gikuman. Piti na sad. Masumpay antod ang mura nang mutikuka ba nya si Papa
di na kay siya kapugong maminaw namo nga murag lisod na may ginhawa kay siging balik-balik og latos mo tingog tog hinay moingon nito siya anang undangin na naglatos ang mga bata kay mamatay unya na sa imong latos perti natong hago para pagpakaon ana nya imo lang patyos latos si mama perting isuga moingon dis mama unsa man kadiyang animala ka ikay mo palit so si papa dai mo latos dito piti las papas latos pastilan lagi si papa di gyud mo sukol iya ra yung tukod-tukuras mama gamayen kay mama papa piti dako mama pureg height na kos papa ya baskulado gutog lawas kay trabahante gutog yuta pertilig unag lawas ako go ditong galuhod bagsigi kog ampo Ginoo intawon pasukula intaws papa pasukula intawon nako kay kanis papa mo suko lang ni ron ilambuyog nis mama lapos kinis bungbong namo amo sang saksa nga bungbong nga hirig na nako kani lapos man gyud ba pero sa papa di gyud mo sukol di gyud grabe gyud niya kalabs mama no na papa langit gitu ito amot kasi nakapapari na ko mama baka o si papa baka o ako kibaw mao na ako lang yung gisgutan ba kay na mga tao sa atong kinabuhi nga nagpakita og pag-antos ako pa ko antusi sa ako mga ginikanan sa lain-laing paagi og sa mga taong nagtudlo nako about sa atong pagtuo labi na akong iyaan nini Dulce ako gining spesyalog sulti manghod ni mama nga buhi pa man aron murag 85 86 na ba edad na nang mao gigatudlo nako about sa atong doktrina siya akong katikis dito sa bukid og mao gi akong gipasanginlan nganong nasuod ko sa simbahan og nag-alagad sa simbahan mubo ra kani siya grado mo grade 4 kaabot ba ni grade 6 akong iyaan mama noon klaro kayo wa ka mag grade 1 graduate dayon si papa sad murag mga duha ra ka semana grade 1 graduate sa dayon bright na lagi mga ginikanana lagi pero grabe ang ilang kon wa gyud ko kadungog nga naglali sila tungod sa among kalisod partig kwarta wa gyud ko kadungog ana ug tungod aning ilang pagka mapailubon og pagdawat sa kakabos nakat-on ko mo nang karon wa sa gyud ko mahangol og kwarta sige lang kong pamaligyag slat pero para ni sa atong katilingban di gyud ko mahangol og kwarta wa gyud ko maproblema og kwarta bisag katong na breadwinner ko sa among pamilya 1988 regular na ko sa landbank pagka 1989 na paralyze akong papa ako na breadwinner pagka 1992 akong maguwang na paralyze ako'y nag-atima nilang tanan wa gyud ko maproblema ana usahay wa na ko'y pamliti ana di long sleeve ko moadto sa akong opisina di korbata pa ko didto executive kay now wa na day pamliti padung uli to apay among bugasan nga nagkagulkol na wa nay sod nyas mama mo manugon pag ako ang tambal ni papa nimo ha wa nay pamliti wa nay bugas wa nay palit tambal pero relax ra gyud kay ko mo na hantod karon mao na akong gigamit relax ra gyud mo na sa akong ka-relax daghan kayong muhatag karon lang gani ang atong gikinahanglan nga siguro mga gikinahanglan tag mga 400 or mga 500,000 para sa akong birthday o sa atong gipanghatag nga bugas oy na natin nadawat nga mga pila na katong donation ug ako yung totalon og sa kuan kanibang sa financial nga kuan ba sa kwarta abot na nigdol-dool na mga 600,000 ang donasyon di wa na luwas na hatag ng bugas karon kakaon sa tingay taro gamay ana di ra ko maproblema ana nya nga to sang slot karon bisag hinay-hinay ra ni pero nahalina nabiyata as of yesterday og 1,529 ka slots di ba daghan na tayo sige manindog na ta pagampo sa katawhan mga igsoon pamation sa Dios kadtong nagsangpit kaniya uban sa pag-antos nga mahigugmaon busa modangop kita kaniya
pinaagi kanila ni San Andres o mga kauban, moingon kita, Ginoo, pamatia kami.